El mundo tiene que ver su hermosura. Con una mirada me voy de aventura. Nabangas naman kay Kakort. Pahurot na niya. Yeah, boy. Ay, may edit raman na. Dili mati. Ngayon po, ang pag-uusapan po natin ay tungkol sa parang ito. Bakit po? Dahil ay namin po may nagtuturo dito.
Talawan. Kawan standar. Zia. Imo na, bibi. Nahugaw tawon. Kasi imong mananabang. Si tatay imong mananabang. Be. El mundo